Bisan napasaka na ang kaso batok sa mga suspect sa Richard King murder case, apan wala pa isipa sa kapulisan na sulbad niya ang pagpamatay sa negosyante. Kinitungod kay wala pa hingpit mailhi ang mipapatay sa biktima. Si Ben Tishore na sa detalye. Ben? Medyo, ipasakaan kagahapon sa hapon ug kasong murder ang tulo ka suspects ug ingon man ang police official nga si Superintendent Leonardo Felonia. Aban matod ni Police Regional Office 11 spokesperson Chief Inspector Jet Clamor, padayon ang Special Investigation Task Group Richard King pagmonitor sa mga taong posibleng mao'y utok sa pagpatay kang King. Gawas sa kasong murder, gikihasab og illegal possession of firearm ang gunman nga si Paul Dave Molina Labang. Gilaki pagkiha si Superintendent Felonia human gitumbok ni Labang nga mao'y mibayad kaniya og 120,000 pesos aron patyon si King. Matod ni Labang, gisultihan siya ni Felonia nga nalambigit sa illegal drugs ang negosyante. Gikihasab si Romel de la Serna kinsa mao'y unang mibutyag ngadto sa mga investigador kalabot sa gunman. Nakihasab ang igsoon ni Romel nga si Rodel kinsa mao'y nagmaneho sa motorsiklo nga gigamit sa gunman sa dayong si Batuman gipatay si King ni atong Hunyo 12 sa Vital C office sa Barrio Obrero. Gisubay karon sa mga investigador ang kalambigitan sa tulo ka suspects ngadto kang Superintendent Felonia. Girelibuhan na sa iyang labaw sa Camp Crami si Felonia, isip director sa Regional Intelligence Unit, o gihimakap ni Felonia ang paglambigit kaniya sa murder case. Tinuon sa bunsay relasyon ni Felonia sa mastermind sa pagpatay ni King. Gitaho nga 20 million pesos ang gibayad sa pagpatay kang King, samtang ang gunman o kang magsuong de la Serna Brothers nakadawat lang og 120,000 pesos. Wala pa isalikway sa kapulisan ang angulo nga bangi sa negosyo o love triangle isip motibo sa pagpatay. Si King gilambigit sab kaniadto sa illegal drug trade dito sa Sugbo nga misangpot sa pagpasaka ni King o libel case batok sa usa ka pamantalaan. Medyo. Dagan salamat, Ben Tishore, reporting gikan Davao City.